Hi mga guys, naari ko karon din hiya sa Mango Bridge. So, around 8 a.m. na ni sa buntag, pero inigsulod gud nimo din ha mas kig init na sa gawas mga guys. Inigsulod nimo sa forest, bugnaw jud kaayo gihapon ang area. So sa mga wala pa ka-try ug anhi dinhi, anhi na mo mintras libre pa kay sa sunod mga I don't know guys kung unsa jud na nga month basta ana sila na gyud daw entrance fee dinhi apuhon. So anang tunguro mga may guys kay nindot kaayo ang dagat kay medyo taob siya. So morning ang first step dinhi sa Mango Bridge. Murag nagsugod gid ko ang nagkabalaka kay murag hangak baya kaayo pod. Kay taas kaayo gid ni siya nga bridge guys. Actually guys, puros ra gid mga pagatpatan ang imong makita dinhi mga mangroves, mga kakahuyan o kay kani magud siya nga tourist spot guys. Wala pa gid ni siya nahuman. Do dito sa unahan makakita ta og kanang tower ug kanang mga cottage kunuhay, pero wala pa gid ni siya nahuman. Dako pa kaayo kini siya og project nga himuon dinhi. Dili lang isa ka tower ang ilang himuon,